Amahan nga 50 ka tuig nang nagboluntaryo ni tabang sa kapulisan sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw. Gisorpresa sa Talisay City Police atol sa Father's Day celebration. Ang report ni Femari Dumamo. Kini si Tatay Romeo Quijas Sr., 78 anyos. Usa ka mag-uuma nga taga Bukirang Barangay sa Kanasuhan sa Dakbayan sa Karkar. Apan moabot sa Dakbayan sa Talisay ukon asa nga lugar siya gikinahanglan. Pagtabang sa kapulisan, isip sakop sa tatak RTC, kun force multiplier. Matod pa, dagang organisasyong nagpasakop si Tatay Romeo aron lang gyud makakuyog diha sa mga pulis kung adunay dagkong kalihukan aron mapatunhay sa peace and order. Gani bisan kung nagkaproblema kini sa mata kay nihalap, wa kini nagpaapekto og padayon sa voluntaryong serbisyo. Natabangan siya nga maoperahan ang mata. O gahapon atol sa Father's Day celebration, gituyo siya sa pagduaw sa mga personnel sa Talisay City Police Station. Matud pa, maayong ihemplo si Tatay Romeo sa mga batanon ug sa mga amahan. Kansang gitingwa mo ang kahapsay ug kalinaw alang sa umaabot nga henerasyon. Di lang mo magbuhat o utan sisiran de handang pagtabang nyo. Akong suka sa pagsudan niyo sa multiplier, dagan akong gi-appelan siya. Ang bilib na kang sir, pulot yun. Balunong ko siya kung asa ni Kuto ba kung kinabuhi siya. Despite nga di kay siya makakita, kaya halap, ug na mga activities ang grupo, mo-volunteer gini siya makuyog. Maka-inspire kaayo kay despite sa iyang edad, no, nag-77, and despite sa iyang 78, no. Despite sa iyang edad, aktibo gyapon siya nga mo-volunteer para lang gyud nga makatabang siya sa ato ang kapulisan. Kauban ang ubang mga force multiplier sa tatak RTC, gihatod sa Talisay City Police pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes ang ilang regalo kang Quijas nga mga grocery items. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.